Mga igsuon, alang sa inyong kasayuran, ang karnero apiki na siya og pananaw, pero kusog sila sa pagpaminaw. So aron dili sila masalaag, regularly ipabati sa magbalantay or shepherd ang iyang tingog, pinaagi sa pagpaghoy, pagkanta, yabag man o dili. Ang importante, ma-register sa memory sa karnero ang tingog sa iyang magbalantay ug dali na dayon siyang makaila sa magbalantay. Now, take note, the keyword here is regularly. It means walay undang. And gahapon niingon ang Ginoo, I am the good shepherd. It means nga kada adlaw di ay mag-istorya or nagpabati ang atong Ginoo sa iyang tingog diri sa atong kinabuhi. But the question is, ato ba nang nadungog? Kay ang tao nga wala nakadungog sa tingog sa Dios, inigabot sa problema, dali ra kay mo surrender or magsigig reklamo sa kinabuhi, sigig ingon nga pait. Mga igsuon, bisan asa nato madungog ang tingog sa Dios. Naadiha sa Bible, kung magsige lang unta tagbasa, naadiha sa santos nga misa o sa mga sakramento, kung kanunay lang unta tang musimba, naa sa atong isig kataw, ilabi na sa mga kabus, kung kanunay lang unta tang mutabang nila, and many more, mga igsuon. But the question is, ato ba nang gitagaan og panahon? Kulang tag time. Bisan sa atong prayer life, no, personal prayer, kumusta man? Basin, sige ra po tagyaw-yaw, sige ra po tagpangayo, gaay ko ani Lord, gaay ko Lord, pero wala kay moment of silence to listen to God talking to us. Sabi ninyo, kanang silent prayer, kanang wala tay istorya, diha nato madungog, ilabi na kung naa tay problema, na, kana di ay akong mga negative experiences, mga pamaagi di ay na sa Ginoo, gitugot niya nga mahitabo sa kong kinabuhi, kay diha di ay ko mas malig-on, mas makusgan, mas mulalom ang akong pagtuo, pagsalig diha niya. Mamahimo na dayon kang positive, mga igsuon, sa pag-deal nimo sa mga negative experiences. Sus, nindutaon ka, no? Inigabot sa problema, dili na lisod alang kanimo.